Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Viva Christ the King! Viva Christ the King! Viva Kristong Hari! Viva Kristong Hari! Viva Kristong Hari! Viva Kristong Hari! Mga igsoon, gisaulog karon sa tibok simbahan ang kapistahan sa Kristong Hari, ang pag-ila nato kang Kristo nga atong hari. Atong gipadangat ngadto sa Dios ang ato ang pagyukbo kang Kristong Hari. Atong gipadangat kaniya ang atong mga intensyon ingon man ang atong pasalamat sa grasya nga atong nadawat. Ug aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busan nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Langit ng hari, Diyos Ama.
Ikaw lamang ang Santos, Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang labing kalangkod, O Jesucristo. At sa Espiritu Santo, diha sa himaya, sa Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan ug gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Jesucristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdaig kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya, miadto kang David dito sa Hebron, ang tanang banay sa Israel, ug giingnan nila siya. Kami imong mga kadugo, sa nangaging mga panahon, nga si Saul maoy among hari, ikaw ang nangulo kanamo, ug giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, ug ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David dito sa Hebron, ug nakigsabot siya kanila atubangan sa Ginoo. O gidihugan nila si David, ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay kiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghaan. O Jerusalem,
nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo, sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan. Ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Colosas. Pasalamati ninyo ang Amahan, nga naghimo kaninyong takus sa pag-ambit sa gitagana sa Dios, alang sa iyang katawhan, didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya, gikan sa gahom sa kangitnit, o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak, nga maoy nagluwas kanato, og nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga larawan, sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak, ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, nga atua sa langit, ug ania sa yuta. Makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya, ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios, nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa, pinaagi sa anak, gipasig-uli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit o sa yuta. Nakigdait ang Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
ang ginumanaa kaninyo. Hinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Nagtindog didto ang mga tao nga nagtan-aw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon. Giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Ibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila ug gitunulan siyag bino ug miingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining musunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha, angay ka nato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon kong o mga kauban kong mga pari nga nag-alagad dinhi sa Metropolitan Cathedral, katawhan sa Dios nga nagtuo niila kang Kristo nga hari, mayong buntag natong tanan. Manindot kayo ng atong kasaulugan karon mga igsuon, kay ang atong mga magduduyog, daghan kaayo karon, inspiring kaayo. Daw, matukmod ta sa pag-awit tungod sa manindot nga duyog. Angay gayod, tungod kay dako mang kasaulugan karon sa atong simbahan ang kapistahan sa Kristo nga hari. Kinsa man si Kristo? Pangutana kini ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Kinsa man ako? Og lain-lain ang pagtanaw kang Kristo. Siya si usa sa mga propeta, o siya si Juan nga magbubunyag nga nabuhi. Apan gipadayag ni San Pedro nga siya mao ang Mesiyas. Si Kristo nga hari, lahi kaysa uban nga mga hari sa kalibutan o ang kalibutanong mga hari.
adunay tulo ka bahin nga makahatag kanato sa pag-ila kinsa si Kristo nga hari. Una, identity. Ikaduha, intimacy. Ikatulo, authority. Si Kristo na ila sa katauhan sa una, nga anak lamang ug usa ka panday. Mao nga alang kanila, kung si Kristo mo'y hari, usa ka iskandaloso. Nganong mahimong hari? Nganong mahimo siyang pinadala sa Dios? Samot na nga siya mao ang Dios nga nagpakatao. Tungod kay ang ilang nailhan kaniya, anak siya ni Jose nga panday ug ni Maria nga ordinaryo kaayo sa ilang pananaw. Apan kadtong nakahupot sa pagtuo, makakita bisan dili makita sa tawhanon nga mga mata. Sa dihang natao ang batang Hesus, giila na siya sa mga magbalantay sa karnero. Hapit na ra ba ang Pasko? Nya adunay linya sa awit sa Pasko nga nagkanayon, do you see what I see? Do you hear what I hear? Kadtong anaay mata sa pagtuo, makaila gayod nga kining maong bata, kining maong tao, Dios nga nagpakatao. Mga igsoon, dili lamang si Kristo anak ni Jose, kundili Dios nga nagpakatao. Mao kini ang atong giila nga hari. Panahon ni David, iyang gibuntog si Goliat, ug tungod niini napildi ang ilahang mga kaaway, ug siya mao ang gihimo nilang hari. Ang atong Ginoong Jesucristo, labaw pa kang hari David, labaw pa ni bisan kinsang hari sa kalibutan, kay iyang gibuntog ang gahom sa dautan. Si Kristo dili gayod mailhan sa mga tao nga walay mata sa pagtuo. Gani usa ka higayon miingon si Kristo, foxes have holes, birds have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Kabus si Kristo ug alang sa mga tao kinsang pananaw nga kalibutanon, pananaw nga tawhanon, dili gayod makit-an, dili gayod mailhan ang pagka-Diyos ni Kristo. Sa dihang gitaral si Kristo o gipangutana siya ni Pilato, are you the king of the Jews? Ikaw bang hari sa mga Hudyo? Mahimo unta tong
tubagon directly ni Kristo, tinuod ka na. Apan, nahibalo si Kristo, dili masabot o dili makasabot ang mga katawhan ni adtong panahona. Manindot ang iyang tubag sa pagingon, ipamulong mo na. Ikaw ang nag-ingon ni ana. Mga igsoon, ang identity ni Kristo mao nga siya Dios nga nagpakatao. Dili siya tao nga nahimong Dios, kundili Dios nga nagpakatao. Ang bahin sa intimacy, ang relasyon nining Kristo sa iyahang katawhan. Si Kristo iyang gipadayag ang matuod nga gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios nga walay gipili kahit sino ka man, bisan kinsa ka pa man. Gipadayag ni Kristo ang gugma sa Dios nga walay utlanan. God's love is everlasting. Ipadayag sa atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios diha sa paghalad sa iyang kaugalingon. Ipadayag ni Kristo ang pinakataas nga pagpadayag sa gugma sa Dios. No greater love has any man than this, than to lay down his life for his friends. Dili kini kasagaran alang sa mga hari nga kalibutanon nga magpakamatay alang sa iyang mga ginsakupan. Ang atong hari mihalad sa iyang kaugalingon aron kita maluwas sa kaulipnan sa dautan. Giluwas kita, dili pinaagig bulawan, dili pinaagi sa gahom nga kalibutanon, kundili sa dugo sa atong manunubos. Ang Kristo, si Kristo nga hari. Ang iyang ikatulong bahin, the authority. The authority of Christ, dili mao ang pamaagi sa kasagarang mga hari sa kalibutan nga inay mualagad, mao'y alagaran. Ang hari sa kalibutan nga maoy gikahadlukan sa tanan, maoy labaw sa tanan. Gani, ato naman ang giapil, naka-influensya gina sa atong hunahuna. Adunay mga advertisement, no? Hinibra ang hari sa ato pa, labaw kaysa uban nga mga imnonon. Sa una diha to'y sakyanan nga ginganlag chariot. Ha? Ang hari sa karsada, chariot. Ha? Apan karon murag mga motorsiklo naman tingali ang mga hari ros karsada. The authority of Christ is manifested in His service, in His humility. Lisod sabton alang sa tawhanon nga panghuna-huna. Ngano ngang usa ka hari, usa ka gamhanan magpaubos, magsakripisyo ug moalagad. Ug ang
labing giingon nga there is nothing so lovely, nothing so rare as Christian forgiveness. Mao kini ang atong hari, nagdala sa pagkamapasayloon sa Dios. Dito sa cross, usa sa mga tulisan, mi hangyo kaniya, hinumdumi ako. Kung atoa ka na sa imong gingharian, kung tuwa ka na sa paraiso. Ang tubag, nining maong hari sa universo si Kristo, karon dayon, uban kakanako sa paraiso. Mao kini ang gasa sa Dios alang kanatong tanan. The gift of forgiveness. Mao kini the identity sa atong hari nga wala sa uban nga mga haring kalibutanon. Mao kini the intimacy of our hari ngari kanato. Mao kini ang pagpadayag, the authority sa atong hari ngari kanato diha sa pagpasaylo sa atong mga sala. Pagkabulahan nato mga igsoon, ang atong hari, hari sa universo, nakiguban ka nato, mipuyo uban ka nato, bisan siya Dios nagpakatao. Matod pa ni San Pablo, though he is in a form of God, he did not deem equality with God something to be grasped at. Rather, he emptied himself and took the form of a slave. Dili kini masabot sa kalibutanong panghuna-huna. Nanginahanglan gayud kini og pagtuo, nanginahanglan gayud kini sa ato ang paghatag sa kinatibukan, pag-abli sa atong kasing-kasing, ang pag-ila nga si Kristo mao ang atong hari. Atong kalipay, atong pagmaya, nga ang atong hari, Dios nga nagpakatao, Dios nga nagpadayag sa misteryosong gugma, Dios nga nagdala sa pasaylo alang kanato. Viva Kristong Hari! Viva Kristong Hari! Viva Kristong Hari! Atong bag-uhon ug lig-unon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ng makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato.
Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi so maabot nga kalibutan. Amen. Usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy o kabag-uhan. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw nining walog sa kangit-ngit, midangop kami kanimo karon, napaubos ug nahugno, samag nahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga maling kawas. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, O Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa Atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, O Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, O Ginoo, sanglit pinagi sa mo mga pagpakiguyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat og mga donasyon, gikan sa mga nangawat og mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inustisya, diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami, O Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan, nga maoy modumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Dios, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog ug bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabusog pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimao-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matidud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bagong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ang among katawhan, nagpabiling kabus o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag o sa kaadunahang nasod nga naunlo diha sa mga buhis. Apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung Ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug mutalikod sa ilang dautang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalingog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, gingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kangayan, sa paghigugma sa kaluoy,
ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, aban dili gid kami kawad-an og paglaom, kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami og suluban og bag-ong pagkatawo diha ni Kristo. O Marika, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi og sa gahom. Og buhia dinhi kanamo ang pagka-matinagdanon, pagka-maunungon, pagka-maluluyon, og walay sukod nga pagka-mahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod, o usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan, o kamapuangoron. Ginoo, kaluy kami, Kristo luwasa kami, Espiritu bag-uha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod ngana sa imong mga kamot. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon aron ang inyog ang akong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, naghalad kami kanimo nining sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan, si Hesukristo, imong bugtong anak, among Ginoo. Didto sa altar sa krus, sa iyang paghalad sa kaugalingon, nga putli nga biktima alang sa kalinaw. Gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban. Ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw simong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Sa
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Peace. Kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dada kami nga nasa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay. Diin siya buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw, langit nung amahan, ikaw ang tuburan sa tanang maayong gasa. Daigon ikaw hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw, Ginoong Isus, ikaw ang atabay sa matag panalangin. Daigon ikaw hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw, Espiritu Santo, ikaw nagbalaan ug himua kami nga balaan. Daigon ikaw hangtod sa kahangturan. Matamis o yamot nga Isus, manunubo sa katawhan, tanawa kami nga sa dakong pagpaubos, nagaluhod sa atubangan sa imong altar. Imo kami o buot kami nga maimo, o aron kami makapuyo sa hingpit nga paghiusa kanimo. Kaming tanan ug ang tagsa-tagsa kanamo, sa dakong paghigugma nagahalad niining adlawa, sa among kaugalingon nga nasa imong bililhong kasing-kasing. Ginoo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, Ginoo, kaluy-i kami. Daghan na ang naalaot kay wala gayud makaila kanimo. Daghan na ang nagtamay sa imong mga sugo, mibiya kanimo. O maluluyong Hesus, kaluyan mo silang tanan, ug daniha sila nganha sa bililhon mong kasing-kasing. Ginoo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, Ginoo, kaluy-i kami. Maghari ka, Ginoo, dili lamang sa mga anak nga masinugtanon nga wala gayud mo pahilayo kanimo, kundili usab sa mga anak nga mausikon nga mibiya kanimo. Papaulia sila pagdali sa amahanong balay, aron dili mga matay sa kagutom ug kaghangol. Ginoo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, Ginoo, kaluy-i kami. Maghari ka niadtong linimbungan sa sayop, kun sa espiritu sa kabingkilan, nagpuyo nga nahimulag kanimo. Pabalika sila sa dungguanan sa kamatuoran ug sa kahiusa sa pagtuo, aron sa labing madali matukod ang usa lamang kapundok sa kahayupan ubos sa usa ka magbalantay. Ginoo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, Ginoo, kaluy-i kami. Hatagi o Ginoo ang imong simbahan sa kalig-on o sa hingpit nga kagawasan. Tuguti ang tanang lungsod sa kalinaw sa iyang kahimtang. Himua nga sa tanang dapit sa kalibutan, mabati ang usa lamang katingog. Daigon ang kasing-kasing Dios nun, ginikanan sa atong kaluwasan. Kaniya ipahinungod ang mga alawiton sa dungog ug himaya sa tanang katuigan. Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passionis tui memoriam reliquisti, tribue quesumus,
et annos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Daigo ng Dios, Daigo ng iyang santos. daigo na yang ngalan. santos nga ngalan. Daigo ng iyang santos nga ngalan. Daigon si Jesucristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Daigo ng ngalan ni Jesus. matuod nga Diyos ug matuod nga tawo. Daigo ang ngalan ni Jesus. Daigo ng ngalan ni Jesus. Daigo na yang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daigo niyang mahal nga uyamot nga kasingkasing. Daigo nang yang bililhon uyamot nga dugo. Daigo ng iyang biliyon uyamot nga dugo. Daigon si Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigon si Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigo ng Espiritu Santo ug Paraklito. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigo ng mahal na inahan sa Diyos nga si Maria Santissima. Daigo na yang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigo ng iyang santos nga walay buling nga pagkagipanamkon. Daigo nang yang mahimayaon nga pagpasaka sa langit. Daigo ng iyang mahimayaon nga pagpasaka sa langit. Daigo ang ngalan ni Maria Birhen og Inahan. Daigo ng ngalan ni Maria Birhen ug Inahan. Daigo nang iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng Dios diha sa iyang mga anghel og mga santos. Daigo ng Diyos diha sa iyang mga anghel ug mga santos.
Amen.